Santisima Trinidad. Kining pagsugod yun sa kalibutan, naan naman yung tulo. Pero usa lang gid sila. Kaya ang ilang common denominator, ilang gugma nga nagwasawas o ilang komunyon isip usag ka community nga nagkahiusa. Musang isuon, gikan pa sa Book of Genesis hangtod karon, old and new, nana ang Blessed Trinity. Ang emphasis lamang nga ang Amahan mo gud ang Creator. Siya ang nagbugna. Ang kalibutan iyang kabugnaan o kita ayang mga minugna. Isip niya mga pinyelan, katiwala, sinaligan, steward of creation. Kita raman ang may unahuna, konsensya o pagbati. So, ato ginang naman nga si Yesu Kristo ang Redeemer, gina siya. Savior, yan pagka-Jesus, niya ang pagkabanhaw, siya ang Kristo, meaning risen Christ. Yesu Kristo, tulong nga tao, tulong nga Diyos. Pagsaka sa langit, gipadala na sa Amahan o ni Kristo ang maglalamdag, ang sanctifier nga mong Holy Spirit, nga mo ay pagka-birthday sa simbahan officially. Gasag, bunga, gihatag ka na sa Holy Spirit. Kiniling tanan, teamwork na nilang tulo. One God, not isolated, but in communion, harmony sa panagiusa. Tugod ta anak. Ang iyang pulong nga Trinitas sa simbahan naman na sa Diyos Father na dito Diyos, pero ang iyang content na dito. Karon sa atong gospel, iskutan ni Jesus, ipadala ko ang Holy Spirit, faithful siya sa akong gisulti, ako faithful sa akong Amahan. Na ang content. Father, Son, Holy Spirit, sa transfiguration na ana. Nga na ang voice of the Father, with the Spirit, this is my beloved Son, listen to Him. River Jordan, baptism ni Jesus, kato kang San Juan Bautista, na ang the Father, Holy Spirit, o si Jesu Cristo. Teamwork na lang tulo ka buok. Muna, manguros ganda, is Katoliko, gimito at tulo katudlo, ng samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang mga misa, kumpirma, kami opinan, so confession, hilog pasikiton, kasal, bunyag, holy order, na ang Holy Spirit. Masakamental, mag-blessing ng Holy Spirit, na ang Father, Son, Holy Spirit. Teamwork ng tulo. Muna, mga unta, mga kita. Matulog, mga kita. Tungod kay na ang Holy Spirit, the Son and the Father sa atong kinabuhi. Sumuni ang tanang misteryo, pinakalabaw nga misteryo. O sa diyan nakalahi sa misteryo o milagro. Siyempre, unang lahi, spelling, nilalahi man sa spelling. Ang mystery, masagdan, apan dili, matugad. Can be understood but cannot be fully comprehended. It is full of meaning. Muna nga atong gamang coconut shell di gina makatuga nana. But the eyes of faith we have to believe. The end of reason is the beginning of faith. Muna tuog ta na aron madali. Kay dugay na to, magduha ta upat naman. Og di ka matuo basta walhon ka katao. Believe without doubt. Believe without doubt. Karon ana kita sa simbahan tibuok kalibutan. Gitawag kitag Roman Catholic Church Jesus Christ. Roman kay si Peter o si Paulo dito namatay sa Roma. Rome City is the capital of Italy. Italy na sa Europe. Rome City na city with the city of Rome o ang Vatican City. Una nga kitantanan tinagay Santo Papa, Cardinal, Bishop, Priest o mga deacon. Ang tumong ana i-preserve niya ang doctrine, dogma, faith, and moral. Karon doctrine of the Blessed Trinity. About 15th century, nabuak ang simbahan na mga Protestante. Espiritual nato na mga Sabalista, Iglesia ni Cristo, na Mormon, The Alliance, Adventist, Josephine na anak. Tanan nato respetuan, di na magdebate. Kaya ang Katolikong simbahan ay Biblia,
oral tradition, magisterium, o hierarchy ng signs of the times. So, pat na ng basihan na niya. Presente, Bible alone, faith alone, sola fide, muna ang gibasihan. Ayaw pagdebate. Ang Muslim na sa Islam o Quran o Allah. Mga tribo na Islam bathala, manama, diwat na magbabaya, muna yung Ginoo. Israel, Yahweh. Kita, natay, Blessed Trinity, Roman, Catholic Church, Jesus Christ. Ang siman sa labaw, andito sa una sa Sabuanga o Cagayan. Unya, nabot kining mga Agustinian, mga Saint of Jesus SG, Merinol, o ang pari sa Trans Canada, Quebec, muna ang Trans Canadian, mga pari na nagsugod diri with the Merinol, PMA, o SG. So yung mga una, natutunan natin sa kay pamata na tao, anak. Ang natawa mong ko, Gibansing 1956, mga natawa. So, ang ko lang ma-recall ka ng nangutan na puggo. So, muna mga isuon, unya ang province ka na ito, Davao del Sur. Karon, na naman tayo mga province din, ka naman tayo Mate, na Oriental, de Oro, na tayo del Norte, City, na tayo del Sur, na tayo Occidental. Ya, gibahin po na sa mga obispo. Sunod ni dili sa Davao, Bishop Nilmar. Sunod, Bishop Cristibo. Pulan siya ni Bishop Antonio Loren Maputas, ng taga Agula Union. Sa Bishop niya, Bishop Dian, Bishop Belina, Bishop Camilla, Bishop Juan Dios Piblos, o sa abot na po si Bishop Fred Bakyal. Tanan ni Bishop Kapalia, ni Pulisya, kang Bishop Mabutas, unya karon nagpuli na po kini si Bishop Romulo Junior Balis, ng taga Maribuhok, taga Batubato siya dito, nagapuyo, na Iswilan Reynolds sa Sulupon, na ordensya pagkapari 1926. Tsaka di kalis mo ko anak, nag-upam may seminaryo. Kasi di kalis mo ko anak. Hangtod karon, upan na si Bishop Sunimando. Pila naman ni kajigiki karon. Coordinatrice ka parokya, 6,556 kajigiki. 6,556 ka mga jigiki. Apil na ng talikod diha, kaputian, pilipatan babak, igakos. Na dinhi karon sa atong parokya, nabuak ni siya nanganak ni parokya San Roque Malabog. Karon na napoy kay si King sa Oswagan. Nabilin karon din sa tuang parokya, Coordinatrice ka jigiki. Na may jigiki sa Vicente, sa Lapawan, kay Mananaw, kay Salapawan, Santo Niño, diya sa Baliti, sa eskwelahan, Santo Niño na jigiki. Kay ang Salapawan, doon ka sityo, kay Mananaw o Kensi. Kaya tapak dito mas tibalog na nasakop, bisan kay ni City pa Davao ang tapak. So karon ang nabilin diri karon ka jigiki. Natay Kasilak dinhi, natay Santo Niño, Resti King, IC, naatay diri urban nga Santa Catarina, San Juan Ologniyo, naatay Crusilikanan sa Santa Catarina, Upper Lower, Upper nga Likanan, New Old, naatay Santo Niño, naatay sa Isidro, Matignaw. Na naapotay sa Isidro Maggahan, naatay sa Misintil Tilpanay, naatay sa Nazareno, Katipunan, Guadalupe, Katipunan, IP, Katipunan, San Miguel, Katipunan, padong sa Isidro, ngadto sa Rinbo, sa Rilis. Pasakan na ta, padong sa Pakibato, ngadto na sa San Miguel, Panyalom, San Roque, Panyalom, IC, Panyalom, sa Vicente, Pakibato proper, IC, Purok-Nara, padong natangal to sa Sitluba, sa Isidro, Lourdes, Purok 5, San Niño, Colapi, padong nasa Permapula, San Miguel, Lermapula, Isidro, niya sa Vicente, padong natangal to sa Santo Niño. Nung nakaroon, yung baning representante din, naka-itom, no, Monicoro, itom, napahilong ribiti. Representante na sila tanan. No, direk mo ginaswa duwaw naman tayo ay kipe,
new nga maduwaw, old nga maduwaw. Sa Lucena sila tanan diha. Sa mga igsuon mo niya at masalamat na kaya itong parokya na taon 1965. Kanya alto, gidalaan ng pistahan Santa Catalina kadibusyon niya sa mga Navarro. Anto na, pag-abot na sa San Siri, nabutan dito sa San Bautista ang opisyal nga na-record. Muna karoon ang gibalin sa San Juan nga Bautista, nga 24, atong parokya ka na. Mapista gani ang sentro, apil ng tanang GKK. Kita tanan. Kay parokyal yun. Nya ang Santa Catalina, nagyapon, urban, Rosilikanan, Upperlikanan, old, og nyo nga Santa Catalina. Salamat kaayo sa mga unang nga tao din he. Kaya ba, nag-migrate naman din he, di ba? Migration. Kasi ako yung numandring nga mga tao. So naman good, ang kusog sa una, kining Berens Barangay. Kining Marian Group, Corselio. Nananin na Columbus, Junari, sa DWL. Nananin sila. Full Society. Gusto sa una ang pagseminar sa Marian. So naman ako yung numan gani si Janet, no? Nga nabaran Rodas, si Roding Cartagena, nga antalan na siya, gi-adapt sa Cartagena. O tanang grupo nga lecturer. Hangtod 1971 nagsugod aton Chikiki. Kanya to Hermano, Presidente sa Kapilya, ang Kapilya pistahan lamang kini og panahon sa pista. Doon na mga katekis, na Pulis de Mayo, para sa Pres Komunyon, naana na sila, gamay pa lang. Ganito man ako diri nga kini mga Navarro, Koy, dinhi mga pinipintura, paano, sa paman, mga lim, dili na naman po taning mga hubin, mga pagay, mga kalkira, mga Guadalquivir, dinhi, mga Garbento, Salido, mga Monteliero, Gabrento, tanan. Dinhi, mga Sunsuna, Birmoy, tanan pa daw ito sa Torijas, Bitogo, Pelinia, Ritutas, padong na tanan. Pero hindi na kuminsyon tanan. Pinaamo. Very good. Mga Yaraso dito bigas. Dari mga Kabalis, mga Pakira, latanan, mga Navarro dito sa Tumoy. Nga dagang kaayo. Karon na mga bagong tubo. Nanananta karon gipasalagi likod 72, 1972, 2022, 50 years na sa ato nga GKK. Nga ang GKK munang busy ecclesial community, mga BEC na. Munang gasa sa Davao, nag-uban sa diwa sa panaw sa pagkapinayalan, 50 years, nga nagpanaw sa misyon, muna karon ang iyang tima. Salamat kayo na na PSK, Panos Katilingban, overseer siya, PSA sa Alagad, PSP, Panudlo, Katikista, PSA Liturhiya, na Secretary Treasurer, nananing PSKB, Couple Power, Panguskit ng Banay, naning PSB sa Mabatanon, nananing mga children nga gatiman sa eskwelahan o sa chapel, nanapuning tig pasayos pulok Banay. Gitog GSL, GKK Servant Leaders nga unique sa Davao. Lay magpangalan sa Tagum, Digos, Matilahi po dito ilang mga term, natas Davao. Muna karon na natay choir yun, natay sukom, natay mga reader, altar boys, natay mga commentator, natay minister, get bearer, lecturer. Kasi usay kulang na ito karon, na nakanyad ito, idusog balik ning formation team. Maghatag seminar sa Jigiki, na may seminar ng Jigiki nga seminar, o kining evangelization, dos si Carolio, nya sikan ang Sacramento, third kining New Evangelization 2000. New Evangelization 2000, naabot ng 2033. Dagang diri nga nagkadawat nagkining training sa New Evangelization. Muna, pagkusin ka na, o kining basic Bible seminar. Butante ka nagbiblia. Putana na bumiblia sa balay. Kasi yung Biblia, pulisanting Biblia na. Sa pangayo, o di, mamalit mo. Kaya mga yung pantalong di mahala, cellphone, fight mo Bible.
na nasa abad sa Davao. Asisan Bible Apostolate sa Davao nang abad. Bo namatay gani ilang leader, si Mila nga kining Andales Ponsalan, no? Namatay siya. Pero padayon gyapon nga atong Bible Apostolate ug kining basic literacy seminar. Gitsuruan ni mga PSL o kay altar boy. Nay mga altar boy nga bag-o, kay dagko altar man naman sila. Pero serve gihapon. Provide po serve di mga PSL o minister. Padayon ka na o kining Christian leadership. At Christian leader, niya kulang po siya na Christian membership. Similang mga leader, mga membro wala. Muna ang importante kayo ang atong pagka-active sa atong chapel. Kaya kung mangayo mo, bunyagan ang bata, kumpirmahan, kaslon, hilugan masikiton, bihang mga patay, misahan, wa may gidili. Kami mga pari po, gitrain anak. Seminaryo, gitrain mi, ayaw alang magdi mi itrain. Ang amog yung mga kinay, maraming kaniro nga, way libog. Ayaw ba, football ka seminaryo? Pagkapari na, nagwa na mo kinaiya. Di pari nga di mo tingog, mungisi, di po nga bungol-bungol, panpari. Kung namin nga sipyat nga pari tanan, pasalo ami. Nga ipagpasay lupod kung ako'y kakulangan. Binadiri, mag-unsin nukak tuig din he, padipong, karpan jubel na ako'y 4 years na pala na po ang misyon. Hantun nga, asata ibutang ani kay magpadoon ako mag-retire po. Proactive pa mga akong tiil karon, pwede pa makalakaw. So kitang tanan, we have to contribute. Nga wala gyoy, way gamit. Tanan gyud may gamit. I-train lang ta sa kabakikaw na to, hantog kita mahanas. No, inunuman ako diri ang mga pano, mga lauron di ay, no? Nga magbisita ko din kay classmate diri nga mga ibag, mga mirada og largo. Ako mga classmate kanya do din diri naman ko sa una. Nya kay gestoan gud ko sa Bunaplay, isip scholar o patatuig ko sa Bunaplay. Hantod nga padung ko seminaryo, gestoan ako sa doka pamilya sa Germany, sa Germany. Mga benefactor na ako sa akong teolohiya ug sa misyon. Salamat kaniya ana nga puntos. Ang banhin ako may misyon, apan ang tanan, we are giving credit and acknowledgement and recognition, appreciation, ultimately, sa Ginoo ang tanan pagdaig. Ang atong Pilipinas nga nasod, we have to love our country, Philippines. We become nationalistic. Kaya to good, 7,110 ka island, plus ta indigenous. As naman ta na himong Pilipinas, kang King Philip, 1521 good ang missionary sa Portugal, dugi sa Spain. Nisangko sa Cebu, Bunyagan sa pari ka ni Magellan ang hari humabon og kay na Juan na tanang sakop niya. Itaghatag gidawat niya ang Santo Niño. Muna pabahan ni Jesus ang atong Christianity. Ang Christianity nagsugod na sa bilin. Nya sa Antioquia gitawag ang mga nagsul ka Kristo nga mga Kristiyanos. Sa Antioquia na nagsugod an sa kaning Antioquia nga pulong. Niya, ang Katoliko nga pulong introduce ni Saint Ignatius Antioch. Katoliko ta, Palokpanon, universal, kinatibukan. So mga isuon, region, 13 ka-region, o Luzon, Visayas, Mindanao, nga na ang mga Muslim, mga lumad, o katutubo, mga IPs, Protestante Katoliko. Kitang tanan, magmahal sa tunaws nga Pilipinas, we are all nationalistic. Tanan nga naa sa abroad, tanan nga naa sa laing nasod na pwede dinhi, we belong as one country, Philippines, iminyan domain, archipelago. At ang mahalon, we have to continue to love our country muna sa eskwelahan, na ilo panginirang, bisina, we have to emphasize, bisan na influenza sa mga Chinese, Indonesian, taga Singapore, mga kitawag nato nga mga Espanyol, mga Japanese, American, we belong as our identity as a Filipino, Pilipina. Do mixture na karon na Pilam, na African, Australian, sa dula, kasgasin na. Karon
Lain naman kanad to. Lain kumpanya nga laging dinhi, malabog, basic dinhi, lagpan, naay Alcantara, naay Santos Lan, naay Limso, Sarmiento, karon upaw ng bukid, ang unggoy na po sa syudad na Padong. Ya, bago na po, hambot ang Abaka, Rami, Wanay Sagingan na po, na Gibusita, Giposarium, Panama, ana po ang atong mga saging, unya, Wanay marketing, kaya nag-COVID-19 man po. Karon daghan ang mga kurso. Daghan na po ang naka-abroad nga mga anak. Daghan na po balay nga bag-o. Nya karon ang Wanay basketball kaayo, pana na may social media, na may internet, Skype, Wi-Fi, Messenger, mga TikTok, ML dito, D5, uso pa ng klase ibento. Ana, so daghan na. Engineer, so na, mechanical, electrical, karon na may petroleum engineer, petroleum, na may industrial engineer, na IT, tanan, daghan na kaayo. Muna kamong mga batanon, bata, kung makaangat mo, tabangin inyong lulog-lula o inyong papagmama. Dahil karon ang mga agencies gobyerno, Bureau, Commission, DTI, tanan. Pakusgan kining atong krashanda, eskwelahan, water system, health, tabangan kining way lisensya ng mga tao, mahal ang SP, registro, ang LTO, diyan si panakop, mga sponsor nga makalisensya, makadrive, nga na traffic rules nga i-observe. Tanan gid i-cleansing ning mga river, mga dagat, kuhaon ning mga basura para way lagong og langaw o kay mga COVID-19 o mga bacteria, germ o sa pana. So we are one people hanggang sa langit because we came from God. Dukos yuta kay manuhi pata. Hangtod katapusang hininga ng tao, everybody is a country Philippines. Usa ka simbahan na usa sa Blessed Trinity, Son, the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Tinipalihog at